Gikalipay sa mga magtutudlo o residente sa Midsalip, Zamboanga del Sur ang tubag sa ilang kalbaryo matag mubaha sa ilang sapa tungod buhis buhay nila kining ginatabok. Mas delikado kini sa mga estudyante. Ang ilang istorya unang napagawas dinhi sa One Mindanao ug karon patukura na sila og tulay sa gobyerno. Aniya ang report. Kini ang palisuray nga pagtabok sa mga estudyante sa usa ka sapa nga gibaha sa barangay Pisumpongan, Midsalip, Zamboanga del Sur nga nagtrending online sa social media sa milabayng bulan. Gani una kini napagawas sa GMA Regional TV1 Mindanao niadtong Hunyo 27 ang buwis buhay nga pagtabok sa mga estudyante bisan baha. Pipila ka tuig na kini nga kasinatian dili lang sa mga estudyante apan hasta na sa mga magtutudlo sa Pisumpongan Elementary School. Dako ang ilang pasalamat tungod nahatagan na kini og pagtagad sa gobyerno. Gani nalakip kini sa agenda sa 4th State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga misaad nga tabang alang kanila. Yung nangyari sa Midsalip, Zamboanga del Sur at sa iba pang mga lugar. Kawawa naman ang mga kababayan natin walang kamalay-malay na nabiktima at nasasaktan. Na pawang mga batang mag-aaral at kanilang mga guro. Sa DILG, DPWH at OPAPRO, buntahan ninyong lahat ng mga ito at suriing mabuti ang kondisyon. Sa tulong ng pamana at iba pang mga programa, ayusin at kumpunihin nating agad lahat sila. August 1, adlawng Biyernes, gipay gayon na ang groundbreaking sa itukod nga tulay sa mong sapa nga gigahinan og 60 million pesos nga pondo. Butang nga gikalipay sa mga magtutudlo og residente. Overwhelming kay sir. Actually, sukad pa na nag-arrange me diri ganiyan ako gayla because finally for how many long years naabot na gyud og naabot lagi sa national government. Og immediate pa gyud kayo ang pagtubag. Pat ka oras ay katabok lalong pagid ang tubig tagahawak pagid ang tubig. Munang pasalamat mi sir sa ato ang mana pangulo nga giaksyonan niya nga muang kahimtang diri. Sa pagsusisab sa kondisyon sa lugar, gilaraw sab sa gobyerno nga dugangan pa ang pagpatukod og tulay sa maong lungsod. Nakikita natin na yung concern niya sa mga mahihirap at saka yung naghihirap na talaga nakita natin na parang take life o yung tatawag na napakahirap yung ginagawa ng mga bata. Lipay kay nga na mianhig yung sekretary diri para makitaan yun niya ang actual situation sa mga karsada diri. Imbis 60 million na iyang yatag, napunan pa hinuog duha ka bridges o ni apil pag yung mga concrete nga mga gap nga nakita niya. Efren Mamak, One Mindanao.